ni saad si Kristo og kalinaw para natong tanan. Nya matod pa niya, ang akong kalinaw. Wa siya mingon ang kalinaw nga iyas kalibutan, kung dili ang iyang giingon ang kalinaw, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Karon ang kalibutan ang inahanglan og kalinaw. Nagkinahanglan tag kalinaw batok sa tali sa mga nasod, nagkinahanglan sa tag kalinaw tali sa relasyon nato nga nagpuyo dinhi sa usa ka nasod, dinhi gani mismo sa simbahan, og labaw sa tanan nagkinahanglan tag kalinaw sa atong kasing-kasing. Kining kalinaw ni Kristo makita ni nato ang iyang gahom sa gihisgutan sa unang pagbasa. Si San Pablo o ang iyang mga kauban, labi na gid si San Pablo, nakabaton og kalinaw ni Kristo. Sa dihang gibato siya, gibato o niya, giguroy na siya ngadto sa gawas nga gituhoang patay, niya ga prayer, nagampo ba, community prayer ang iyang mga sumusunod ug mga kauban. Nabuhi ug balik si San Pablo. Niya pagkabuhi na niya, bangon na siya balik, imbis nga mulahos siya dagan para gud nang maigo tag kumo nga nang kulatahon ta niya makalikay or maigo tag gamay, unsa may sunod buhaton, dagan gyud palayo ni anang nisukmag nimo. Pras una gisukmag ko dito, high school pa ko dito sa may tabuan. Aw kilid sa CIT, niinom ko og kanang butong nga kanang binaso. Pag inom nako, buto di akong likod, nabugwa ko nako ang butong. Punan pa jud kog sukmag. Pero ang nidagan, ang nisukmag, pag human nidagan siya ba, murag parigla ra gyud to. Ya pag-abot sa akong mga kauban, wa ka maon sa ubod nako. Sakit-sakit la akong likod. Ingon siya, may gani kay dili ana. May gani kumo ra, uso man ang ice pick sa una. Ambot og ngano sa kang gisukmag ko ato, basig na identified ra ko sa ako mga higala nga doon na sa mga record sa binuang. Muna mudagan kita palayo sa diin ta murag gihulga ang atong kinabuhi. Pero tanawa si San Pablo o iyang kauban, didto sila bato sa Antioquia, Pisidia, gibato sila dito, unya giguroy gawas sa lungsod. Ang resulta hinoon, pagkasunod adlaw, silas Bernabe nagwali na sa dito ni aning mga lugara. Nangadto na sad sila sa Listra, ningadto na sad sa Antioquia, Pisidia, Iconio, nibalik ra sila og kuan niya madasigon kay silang nagwali nga wa gyoy kahadlok. Kining maong kamatuoran na sinati sad ni sa daghan kay natong mga kaigsuonan, labi na mga santos, sama sa atong santo nga si Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz. Sa dihang buhi pa sila, gihulga silang patyon, pero nipadayon ra gid sila himo sa ilang Kristohanong buhat hangtod yun nga gipatay sila. Be kamo kuno be, pangutan ako no na imong tupad diha ing na kung na imubato nimo, paduol kaniya o mudagan. Okay. Ang tupad, dagan ka o mo paduol. Ang tubag ana, buang ka diha, dagan tayo. Pero kung makasinati kas kalinaw nga gihatag ni Kristo o gikan ni Kristo, mao ginay tinuod nga mubuntog og daghang mga kahadlok. Muna ang taong tinuod nga malinawon, di na gyud mahadlok. Munang moingon ko ron ninyo pananglitan, malinawon ka. Yamin ka, oh, malinawon ko padre. Ang sunod na pangutana,
din ka mahadlok. Ingon gani ka hadlok, di pa ka malinawon. Kaya ang tinuod nga kalinaw, mubuntog sa kahadlok, labi na kining kahadlok sa kamatayon, kahadlok nga mahagbong sa exam, kahadlok nga mabiyaan sa uyab, mabiyaan sa asawa urbana, napayuban mahadlok nga masakit, mahadlok nga mapobre, nga paganiuban nga mahadlok nga mabatig naong, bati na daag naong, mahadlok pag yun. Samot na yung stress, napamaganiuban mahadlok matiguang. Stilan si tinta na idan magpa cute lang yapon, mura lang yapog bagets ba, short bisag kuyos na kayo magpa picture magana-ana pas kamot, ana-ana pa din ako galisod naging lakaw mo na ana pa yun pabagets ba aron ingnon nga batanon dili ay tug-an kita tinuod mo na ang kalinaw hinatag gina ni Kristo. Pero unsaon man nato pagkaangkon niining maong kalinaw nga gihatag ni Kristo? Ang una, mohimo gitag desisyon matud pa ni Kristo, ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Ato gid ang desisyon nga dili ta mahadlok, dili ta mabalaka. Nya unsa may itong iilis, mosalig ta nga si Kristo nag-uban kanato. Nga bisan pag ang kamatayon moabot nato, sawon ra na ni Kristo ang atong kinabuhi. Basta nagsunod ta niya, sawon ra na niya ug dad-on ngadto sa kinabuhing way katapusan. Sama aning ato karon dinhing mga giatubang kining atong mga proyekto, minilyon guni. Di ta mabalaka, di ta mahadlok. Nay mo uban maingon pader ay gyud balhin ha. Nako dai di mo balhin og mamatay ta. Padung mangitas bahak or asa ta mabutang, balhin kita ani. Di na lang ta mabalaka ana. Mahuman ba ning projeka pinaagi ni Father Siano? Mahuman ba ni sa atong panahon nga kitang nagsigig tampo ani mga slots? Or ang muhuman niini ang next na nga mga generation or next na nga administrasyon mao nay atong dawaton. Pero mo lagi na sige tag pamalandong ug unsay gustos Ginoo karong adlaw mao atong buhaton. Pananglitan mo ingon ang Ginoo, higugmay mong bana. Ayaw na paghunahuna sikog higugma ni nya mag-abusa ra gyapon ni nya dili ni nako siya sultihan, dili ni nako siya kasab-an nya magsigi mag-anad na lang ni. Ayaw ana. Ay nalaghunahuna sa ugma ang pagtuman karon. Nya kada natutuman sa sugo sa Ginoo karon nga way kabalaka o kahadlok sa umaabot, maunay mohatag nato og kalinaw karon. Nya ang imong kalinaw karon mibuntog sa kahadlok nimo karon. Nya mao na itong batasan, ikaugma buhat na putas buhat sa Ginoo para anang adlaw. Di lang ta mabalakas ugma kay naa man Ginoo uban man nato hangtod matapos nato ang tuig, matapos nato ang pila ka tuig, wa tay kahadlok. Muna sa pagampo bitaw nato sa amahan namo, unsa man say giampo nato ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Kanindot ana karon ra gyung adlaw. Si Kristo sad nagtudlo sad nato, do not worry about tomorrow. Do what you can do today. Do not worry about tomorrow. Ngano man kay kining kahadlok sa tinud-anay lang mga igsoon, kahadlok kini sa umaabot. Panagsara kayo ang mahadlok sa niabot na. Kasagaran nato niabot na gyud ang ato dawat. Pero kanang kahadlok kana ginang umaabot. Muna ayaw na lang naghuna-huna ang umaabot, pagbato na lagbatasan nga kung unsay moabot atong dawaton, kuyog ni Kristo,
kuyog sa mahal nga birhen, kuyog sa tanang mga santos, uban sa gahom o grasya nga dili gyud matapos. Nya kun ana na nato maong pagbati, ang ato na lang buhaton, magsigi na lang tagsunod sa sugos Ginoo. Inigingos Ginoo, palit og slat karon. Ay nakahadlok na pa ba kay kapalit og bugas ug ma? Karon palit ta ginang slat. Ug ang imong available nga kwarta, good for 20 slots. Sa atong SBF dag, tag 500 naman eh. Hatag dahin kag pila man ang 20 slots. 10,000. Oh, hatag ka. Ikaw ugma, putol din imong suga. Ikaputol sa imong suga, ay lang sa ipatao daan. Kay total, mabuhi ramang gitagwa ning suga. Kanang kurente, mabuhi ra tayo. Ang kuyaw, ang putlo ng imong ginhawa. Kay bisag na apay kurente, wa nagyug kay ginhawa. Nya ana lang, Lord, naputlan kog suga, kay nipalit ko nimong slat. Moingon din na imong igsuon, danghag ka, anong imo tong gipalit. Wa na hinuong ka dihay suga. Agwanta lang kagway suga. Nya, nahibong lang ka nga, na ay nikalit og abot sa inyong balay, kay naa kay package. Nya, gipakapinan og dollar check nga worth $10,000. Nya, diin man to gikan. Gikan di ito sa imong gitabangan sa una nga nahibaw gyud sa imong kabuutan o kamanggihatagon, nakagrasya siya dito sa gawas nasod, gipadad-an kaniya. Nya human imo dayong nasinati ang kalipay. Nya pila man ang $10,000 i-times na nimog 50, pila man na siya? Huwag na nag 50 baron. Nya pila man na siya? 10,000 times 50. Di lagi mo kibaw lagi. Pila na? 500,000. Sunan ka na, 500,000 imo dayong sukli. Imo dayon to siyang ipalit og slatanan, pero imo sang ipagabalik imong kurente, paayong imong balay, ug uban pa. Pero wa na to nimo higugmaa ang maong butang. Ang imong gihigugma ang pagpasalamat ug pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Mao nay nahitabo nilang San Pablo, hangtod gyud sila nangamatay. Mao nay nahitabo nilang San Roque. Nalipay sila nga naay mga grasya, pero dili na namoy ilang mahal. Ang kimahal ang pagtuman sa sugo sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Mao na ang kalinaw nga Dios nun. Manindog ta.